hapon kanatong tanan mga igsoon. Salamat sa Panginoon. Pasensyahan ninyo kung magduwa na yung buwas. Kung sa dili pa, ako yung po pagalingon na ito sa nabautang makagahon. Maayong kapulo sa inyo Papang Heso, Nazareno. Maayong kapulo sa inyo Papang Gusto sa Rizal. Maayong kapulo sa inyo Papang Pulitso, Malibuki. Bishop of the Philippines, Divine Master the Spirit 177, Turkey Incorporation. Maayong kapulo sa inyo Lactic Hero, Senior Rapi, Senior Laguni, J.P. Rizal. Maayong kapulo. O mayong kapulong sa atong inahan sa nasod, Senyora Hatang Pilipina. O ilabinagayod ni Mami Marcel, Mami Felicitas Encarnacion, Mami Trinidad, Mami Potensyal sa Lansar, Mami Maria Dolorce, Erda Taguhong Uliam. O mayong kapulong Senyor Lolo Arjana de la Concepcion. O iwan man sa Pulipol sa labing gamhanan ngayon sa tiwo, kalibutan rekamo, biswang o biyang espiritam. Hallelujah, Hesom Diyom, Senior Master Spirit. O mayong kahaponon, sahab sa ating halandong magtutulog. Senior Ricardo Rizal, Carpio, Pilipi Potasio Rizal, Hilario P. Moncado, Leon, Kilat, Bernardo, Carpio, Spirit. O mayong kahaponon, sahab sa ating halandong inahan, Senior Santa Barbara. O mayong kahaponon sa ating mga Kasyan Minister, o pinabinas sa ato ang mga kaministrohan, o sa tanang mga kaadapan, maayong kapunon, o pinabinas sa mga kabataan, maayong kahapunon sa atong mga kantorang magdadasig, o pinabinagayod sa atong inahan, nga nanginahan nga ni kay kanato, Leticia magbanwa maayong kahapunon, o ginabinagayod sa ato ang mga ministra, ministra, o gingon man sa ato ang inspektor nga niya karon nga nakig-uban kanatong tanan, mga kaigsuunan, diining kakna sa kapunon, nga din kita nagasaulog sa atong halangdong magtutudlo, nga din kining mga adlaw bililon alang kay kanatong tanan, nga diin kinigipupuan sa Espiritu nga balaan, nga diin namahan ikaw magagiya kay kanamo sa kanunay, Rikam of Lisom of Diyam Espiritam, Esom Diyom Metrikom Dikadum Diyom Espiritu Power Disam of Diyam. Hallelujah, make dikam Diyom Senior Master V. Spirit. Busa mga kaigsuunan, ang balaang espiritu nga mo'y maghatag kanato og kadasig sa matag usa alang kay kanato kay kitang tanan, mga anak og kaliwatan sa atong halangdong magtutudlo, ang bandera sa kadaugan nga akong giampingan, diin takna karon sa kahaponon, Father Jason Mikadom Diyom Spirit. Come of the Master Jom Spirit, all the Sadom of the Spirit, come Jom, Sirkum Jom Spirit. Bosa mga kaigsuunan, kitang tanan nga nagalaban sa atong amahang makagagahom, o sa atong magtutudlo, palihog na sigon nato ang atong kaugalingon, pabaruga ang balang Espiritu Rikam niya, Master Job, kay ginganan kita sa mga katawan ng mga mini, din sa kaliputan, busa mga igsoon, ipadayon ninyo ang inyong kadasig, o gihatag ngadto sa labang makagahom, ang inyong kaisog nga makigasdan sa natag sa pang-awayan o sa panggubatan. Here we come of Yasum Diyom Espiritu Diya. Busa mga kaigsuunan, ang pingin ninyo mga igsuon, ang balang espiritu. Kaysa matagpusaan ang kay kanato, gihatagan kita o balaang espiritu aron mulaban sa atong amahan nga magagagahom sa atong magtutudlo. Ako ang inyong ubos na igsoon, Senyor San Miguel Arcangel di Carmo Diyom,
nga mulaban gayud sa atong magtutudlo hangtod sa kahungturan, nga dili gayud madungisan ang iyang pangalan dinhi sa kalibutan. Busa mga igsoon, ipakita ninyo ang inyong kaisog ngadto sa natag sa mga katawhan dinhi sa kalibutan. Kay mao'y gisugo nga ni kay kanato mga kaigsuonan ang iyang pulong nga balaan nga mo'y suliyaw sa tibuok kalibutan. Kay kitang tanan gihatagan sa pagsangyaw niini apan matuod mga igsoon nga kitang tanan giniyahan sa balaang espiritu sa atong amahang makagahom. Busa mga igsoon, pasensyahan ninyo ako igsoon ng akong laos material. Diin kini makasasala gayud mga kaigsuonan. Busa mga kaigsuonan, pasensyahan ninyo kung ako nagpamahitas kung diha alang kay kaninyo. Busa mga igsoon, Father, Diaso, may kadam yung Spirit. Aniyang ibus di mong sulugon. Nga makikas lang sa natad sa pangbatan din sa kalibutan. Nga may gikahadlukan bisang gamay nining kalibutan. Busa mga kaigsunan, ako ang inyong ubos ng igsuon nga mulaban gayud sa atong amahan. Kung sa may manamala sa atong amahan, dili ko kini padungis ako. Busa mga kaigsuonan, kitang tanan nga nagalaban sa atong amahan, sa atong magtutudlo, dinhi sa atong distrito, ang pingin ninyo ang taon mga kaigsuonan. Dasiga ang atong kaugalingon sa matag usa alang kay kanato, kay kitang tanan mablahan raw niya mga kaigsuonan. Ginayran kita sa espiritu nga balaan. Busa mga kaigsuonan, buhata diha sulod sa ato ang kaugalingon unsa man ang mga pulong nga atong ginasangyaw ngadto sa katawhan. Mga igsoon, ang pulong nga balaan atong buhaton sa atong kaugalingon. Una kita musangyaw sa tubo katawhan din sa yuta sa saad. Kaya ang yuta saad may tagias at ang magtutudlo Senyor Papang Doktor sa ini ubos inyong igsoon. Kalipon, nabiti guys ako mapukan. Ihatag ka na po, Papa Diyo.